Ingon ang doktor, high blood daw kuno ko. Ipaglikay ko sa mga tambok-tambok. Giabog nako akong sawa oy. Tambok man. Akong gisiyatan si kumpare, dili mo inom. Kay lagi gihutoy daw kuno siya ubo. Ako pong giingnan nga, giinom man gani ko nga gihutoy pug utot. Si kumpare, akong gihanggat og laag, nibalibad, matulog sa daw kuno siya kay bilar siya. Eh ako pong gitubag og asa ra man ang tulog kung patay na. Ugaw kuno kay akong balay, daghan kay langaw. Ila kunong balay, walay langaw. Gitubag pud nako og we, magunsa mang langaw sa inyo. Papas mo? Naglibog si kumpare. Nganong hangtod kuno karon, wala pa ko naminyo. Basin daw kuno og gamay kog patitin. Ako po siyang giingnan nga, aw, pangutanay mong asawa. Mamuhay tag manok ane. Siyarog. Mapas mo pang kawatan. Shout out di ay sa nagkawat sa akong manok. Siya mo ba yung tog kaliwat? Bata pa to pero mutimbang na to doon ag 5 kilo. Ako na to i-breeder sa akong mabinuhing mga manok. Gikawat man nimo. Sunod gani, kung mangawat ka, pagsaba. Nagpa-check up ko sa doktor kay nisakit man akong tiyan humaka og kinason. Gipangutana ko sa doktor nga unsa may itsuras unod sa pag-abri nimo. Akong gitubag ang doktor, giingnan ako nga, "Ay hala, dok, abrihan pa din ha." Nangumpisal ko sa pare, giingnan ako nga, "Padre, nakasala gyud ko. Nakapangawat kog sunoy nga manok." Giingnan ko sa pare nga, "Aron mawala imong sala, paglampas tisloy sa simbahan, 3 ka adlaw." Giingnan ako ang pare nga, "Padre, pwede unumon?" Ningon ang pare nga, "Ngano man?" Giingnan akong pare nga, "Naa pa man goy akong balikan dito, himungaan." Nisakay ko og jeep, suko kayo ang konduktor oy. Tuga-tuga lang kuno kog sakay-sakay jeep, dili mo plete. Aw, ako kong ingnan og maayo na lang ni kaysa magbaklay. Sudong na ta sa atong balay ning kagubaon. Ampo lang tas Ginoo ani. Basin day pun puhon. Maguba na gyud ni.